Autopsy sa lawas sa 9 anyos nga bata nga ginsagitahong natok sa duyan dito sa Malhiaw sa lungsod sa Badyan, gipahigayon na sa National Bureau of Investigation NBI 7. Kinahuman minagong pangamahan sa bata nga to sa Provincial Commission for the Welfare of Children, pinagi ni outgoing Vice Governor Agnes Magpali. Kabahin kini sa gihimo karong investigasyon sa NBI kung wa may foul play sa kamatayon sa bata. So taon sa NBI Medical Legal Officer kung naay laing mga kadaot nga naangkon sa lawas sa bata. Samtang nagpadayon usab sa ilang parallel investigation ang kapulisan sa maong hitabo. Andam nilang ipaambit ang mga kasayuran nga ilang makuha ngadto sa NBI aron mapadali ang kasulbaran sa krimen. I-coordinate na nila aron sa mas mapadali natong investigation kung unsay mga information nga makuha nato, then i-share nato sa NBI para ma-expedite ang investigation.